Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong Domingo mao ang piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoong Jesucristo. Gibunyagan siya mga 30 anyos na. Pero dili ni mao ang bunyag nga atong gidawat. Kaya ang atong bunyag mao ang pagpapas sa atong sala ug ang paghimo nato nga anak sa Dios. Si Kristo daan ang anak sa Dios ug daan na pod siyang way sala. So ang iyang bunyag mao ang pagbalaan sa atong kaugalingong bunyag nga gidawat karon, ang pagbalaan sa tubig ug sa uban pang mga gigamit para sa pagbunyag ug ang pagsugod sa iyang public ministry, sa iyang pagsangyaw. Atong ipadayon ang pagampo alang sa tanang mga binunyagan nga malig-on unta sa atong pagtuo nga Katoliko ug maghimo sa mga butang nga gisugo sa Ginoo, labi na gyud ang pagtabang sa mga kabus. Iampo sad nato ron ang mga kabus nga naigo in town sa bagyo nga si Odette, nga doon na untay mga taong mutabang nila ug ang mga tao sa nga nagtabang sa mga biktima sa mga trahedya buuan sa unta og daghang grasya, labi na gyud ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi. Busa atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kitang tunhay og makagagahom nga Dios, gipaila mo sa solemning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot unta kanimo ang imong sinagop nga mga anak nga nangatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo mingon, tan-awa ang akong alagad, nga akong gitabangan, akong pinili, ug gikimot-an ako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya gustisya, ang kanasuran. Dili siya mosinggit, ni mituwaw, ni maghimo siya masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya, dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako, ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran. Aron pagbuka sa mata, sa mga buta, ug paggawa sa mga binilanggo, sa mangit-ngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Ang tingog sa Ginoo ana ay babaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan, hariano ng tingog sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Nagadalugdog ang Dios sa himaya, ug diha sa iyang templo, ang tanan nagaingon himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono, nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod.
kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon nailako ang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesus Kristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diya man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kon kinsa gayud si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa mingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao, gibunyagan usab si Jesus. Samtang nagampo siya, naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang bunyag nga nadawat ni Hesus, maurasab ang bunyag nga atong gidawat. Unya, ang nakalahi lang naa sa gibunyagan. Kay si Hesus, gibunyagan siya, balaan ng daan, buutan, balaan niya, way sala. Kita pagbunyag nato, pulos kita na ay sala. Nya paghuman sa bunyag ni Hesus, nagpabilin siyang way sala. Kita pag humagbunyag, musta naman? Sige, pangutana na imong tupad. Ing na, musta man ka, wa na kay sala. Pangutana ba ang tupad? Kanang wa mulingi mga sadaan. Kay kanang sadaan, mauwaw na mulingi-lingi. Mutago man kay na, kung mahimo, mutago na.
mga sadan, tungod na sa to mga sala. Nya nganong naingon ani man ngano man nga maura man untang espirituha ang nisod nato, maura man untang kabalaan sa amahan, maura man sad unta ang pag-angkon sa amahan nato nga iyatang anak, inig humagbunyag mahimo man dayon tang anak sa Ginoo. Nganong si Kristo wa man ka sa paghumas bunyag? Ibaw mo ngano? Ang makatubag, tagaan ako 1,000. Explain dire na. Ipan ako katulo. 1, 2, wag yun? 3. Wa mo'y klaro. Wa mo kibaw, nganong si Kristo wa ka sa paghumanyag bunyag? Wa na gyud. Sige. Ako nalay tubag-tubag. Ang unang rason nganong wa siya kasa paghumanyag bunyag tungod kay midawat siya nga siya anak sa Dios. Nidawat gid siya ang anak sa Dios. Nya kun anak ka sa Dios, makahimo day ka pagpakasa nga ang Dios wa may sala. Nya ang Dios nagbawal man. Kita pag humagbunyag, tanawa ha, gamayng bata bunyagan. Unsa may gisulti sa pari ngadto sa mga ginikanan nga nagpabunyag, inigingon unsay inyong pangayoon sa simbahan alang ining inyong anak, unsa toy tubag ninyo? Bunyag. Sa inyong sa inyong pagpabunyag sa inyong anak, gidawat ninyo ang katungdanan sa pag-agak niya aron mahimong maayong Kristiyanos magtuman sa mga sugo sa Dios ug sa sugo sa simbahan. Nya ingnon nimo, nasabtan ba kani ninyo pag-ayo? Unsa itubag? Sabtan. Nya unsa man to? Para lang mahuman ang bunyag kay ang hikay humana. Ana, pero wa kasabot kaayo tudluan agakon aron makasabot nga sila anak sa Dios. Kinsan nyo dinhi ginikanan nga nagsigig sultis inyo mga anak nga ikaw day anak sa Dios. Taas ang kamot. Ikaw nagsulti, bantay ha. Congratulations, naiusang ni angkon, anak ka sa Dios. Ana. O kana ha? Mo nay unang apan, question mark na to. Kinsa nang sayop sa mga ginikanan? Kumusta maron imo mga anak inday? Sister? Diyos nun o yawan on? O gwa gani ma Diyos nun, sayop tong imong pagkasultiha. Karon, kinsa may nag-agak ni Hesus sa gamay pa siya, nga siya anak sa Dios, ang nagsigig sulti si Jose ug si Maria. Ikaw anak sa Dios. Wa mangangkon si Maria nga ikaw akong anak. Anak sa Dios ang iyang anak. Maunang pag-abot niya dito sa katungdako na siya, pagbunyag na niya, nisulti na gyud ang tinuod nga amahan ug nabati ni sa tanan. Apil na si Juan nga magbubunyag. Niingon dayon ang Ginoo. Sa to, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Kita bayasad pagbunyag nato, mao biya sa gisulti sa Ginoo, di lang takabati. Kay pastilag mulanog din kalit managan tingali mga tao, no? Pero sa kasing-kasing sa atong amahan, mao sa nayang gisulti, ikaw ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Inigbunyag, pero pag humagbunyag, unsa na may gisulti ron sa amahan? Labi nagsige na mo dag puyo-puyo, wa na mo'y mga kasal. Sige mong premarital sex, siging tanaw ng porn, sige nalagduwag computer, mga hangol na kay kwarta, mga igihan na kayo ng mga yuta, siging binungulay, siging away, siging pangabit, siging kurakot. Unsa na may gisulti ron sa amahan? Inilugay anang sin nga nang lupad, di na ipanguli. Ilog anang tubig, siging away anang tubig nagipang rasyon karon. Ana, unsa na kay gisulti sa amahan?
Siging pamahalan ang ipamaligya nga mga sin. Mupay wa na intay kwarta ang nangalugpan nga sins balay. Inigbaligya sin, ni mahal, na doble, na triple pa ang presyo. Mga buangon. Nya, mga binunyagan. Gipangwarta ang problema sa ilang isig katao. Unsa na kay gisulti ro sa amahan? Kini ang buangon kong anak. Naguol ako pag-ayo kanimo. Karon kay naordinahan man ning iyang anak nga binunyagan, nagwali naman ron. Unsa kay gisulti sa amahan karon? Ha? Sige, kamoy hukom dia. Nga ako'y mohukom eh. Kamo ko na ba? Nagwali man. Unsa may gisulti ron? Kini ang guwat sinanggo kong anak. Malipay ko panagsa kanimo. O, ana lang amahan. Ana. Kanus aman, unsa may ikaduha nga gibuhat ni Hesus. Pag ila niya nga ang Dios mo iyang amahan, mikumit siya nga ang tanang sugo siyang amahan, iyag yung buhaton. Wa siya'y laing buhaton, ang sugo ragid siyang amahan. Diin man ni siya nakatunan diha siyang inahan o sa iyang amahan. Si Maria o si San Jose, nagtuman sa sugo sa amahan. Igitudlo sa na nila sa ilang mga anak, sa ilang anak nga mao si Jesus. Kamong mga ginikanan din kinsa ninyo ang nagsigig tudlo sa inyong anak nga tumanag yun ang sugo sa Dios. Kinsa ninyo? O nawa, kasagaran nato ang atong sugo mo'y atong ipatuman. Masuko gitag di sundon ang atong sugo. Gani ato pang ingnon, nakasa ka kay wa kamutuman sa akong sugo. Pagbantay mo ana, basig mahimo mong yawanon. Mo na siya. Sugo sa amahan. Unsa may pipilang sugo sa amahan? Nga matod pas unang pagbasa, ang sugo sa amahan, ipatunhay gyud ang hustisya. Matod pa diri, dili siya mulunga, hangtod matuman gyud ang hustisya dinhi sa kalibutan. Unsa man ning hustisya? What is hustisya? Unsa in English ana? What is justice? Kusga. Unsa in English sa hustisya? What is justice? Hustisya. Moingon gani what is nato pa ang ipangita ana meaning kahulugan ba? Ang kahulugan sa justice or hustisya ang pagkamakiangayon. Kada bang kamao kang muhatag unsay angay sa imong silingan o sa imong isig katao. Pasabot og nagbuhatag usa ka butang nga just thing or action, dili lang ikaw mo'y makabenepisyo hastang imong isig katao. Kung ang imo ganing gibuhat, ikaw ray makabenepisyo, niyang imo isig katao dili, inhustisya na. Pananglitan, ikaw asawa, silusa kay kas imong bana. Kaya ang imong bana, imo ragyon. Di gini mo i-share sa silingan. Unsa man na? Hustisya, inhustisya. Tubag. Inhustisya na. Ikaw sad bana, igihan kay kas imong asawa, di gini mo i-share sa pare. Unsa man na? Hustisya, inhustisya. Inhustisya, bisan na lang sa pagliktor, bisan na lang sa kantor or kolektora, di gini mo i-share. Nga mo rin gitaw na ikalipay sa pare. Di san may magbinuangan ng inyong asawa, oy. Pero mo, sipyat. Oh, inhustisya sana sa pare. O, di ba? Mo na inhustisya. Kung ikaw karon imong silingan, way atop, nya ikaw na kay kapalit og atop, gisiguro ra gid nimo paatop imong balay. Nya ang iya wa, unsa man na? Hustisya, inhustisya. Inhustisya. Nya
Tungod kay nangabali na ng mga kahoy diha, imo pag yung giusab ang imong barbed wire, gitabok na nimo nga tuspikas, bisag dili unta tuangay nimo koralon kay ila tong agianan. Unsa man na? Hustisya, inhustisya. Kusga. Anong di man kay mo mutubag? Angay-angay ba? Angay-angay. Panalitan ron, kanang tubig, nga girasyon, giangay-angay ninyo hatag. Uy, tubag. Mga butan na din kita, nakakuligta man tag arang-arang atong pagka gamay ra guni ikumparar unta kun wa pa lang bagyong Odette. Oh, nahalinan ta og di na katubang kuligta na to sa kuan ba? Katong Misa de Gallo og sa Ikha. Oh, sa Misa de Gallo nakakuligta tag mga 621,000. Sa Ikha nakakulikta po tag mga 664,000. O, di ba? Daghan naman eh. Di mo malipay atong pakpakan ng mga anan niya. Unya kay daghan mang naglisod. Kung isuod ni bulsas pare, yahay kay madre. So, wala na ako nagibuhat. So, ato nang gidistribute, angay-angay na to, nakapanghatag tag mga bugas, kato mga noodles, ni gasto ta atong hapit mo mga 655,000 gasto na to ato, niya uban pang mga hinabang diri, katong mga gipangtabangan, niya mga stipend sa nagmisang pari, kay pari baya kinahanglan ginataga og stipend. O di angayan. O mo na, giangay-angay na to, uban pang mga hinabang, nakaabot gyud ang atong gasto sa og mga 1,284,000. So ang sobra atong 1,000,000 mga 309,000, 26,000 na lang. Nya mo reklamo mo ana. Nato man ang giangay-angay. O ay mo reklamo. Nya nahalinan punta sa atong DOPS SBF as of yesterday niabot na sad siya 6,310 slots. O, daghan na ni. O, pakpakan gyapon nato. Nya ato na ning gihunong gahapon, di na ta mamaligya, ato na lang gipadayon og ihap na pamantay wa pa ma-account nga mga pamalit nila sa kuan, o pa sa nato ma-claim ang uban tungod lagi aning brown out. Ato pa nang claimon ugma. So ika Miyerkules pohon og buhi pa mo, paminaw lang niya mo ato man nang i-upload sa atong social media, atong ihatag ang final gyud pilay atong nahalin. Gihunong ni nato kay mao ni ang atong Christmas gifts para ni Jesus, ni Mary og ni Saint Vincent Ferrer. Ato usang kwintahon tanan, nya mo na atong idapat dinis atong parokya. Nya karon na ako'y bag-ong gihimong slot. Pamawi ni siya sa inyong paghatag atong DOPS. Sao man? Daghan kay rong way mga atop dinhi ato ron naihap nato mga doldool na 500 ka pamilya ang naghatag na tog suwat nga patabang sila kuan silang atop. Mo na ako mohangyo ko ninyo nga pamalit mo aning slot para sa atop operasyon atop. Nya ang atong ani nga slot Divine Mercy and Charity. Kay daghan kay rong makaluluoy. Kinahanglan silang mga charitable people. Nyag mo palit ka aning maong slot, tagaan sa gas Ginoo og mercy and charity. Tagpila man 500. Nya pila man ni ka slots? 3,000. Ngano man kay ang sin karon mahal-mahal naman, basig makahangyo-hangyo ta, average lag 500 kada pligo. Nagkinahanglan tag labing minus mga 3,000 kapligo nga sin para atong apod-apuron og hatag ngadto sa atong kaigsuonan dinhi lang usa sa atong parokya kay di lang sa ta mangadtos lain pero naay sobrang gamay ato nang iadto pero dinhi lang usa kay perting daghanang way sin kinsa nyo dinhi nalugpad ang sin taas ang kamot wa aka mo gid mo ang ayang manghatag. Oh, kay kamo pa'y naluparan og sin, kamo'y hatagan. Yung na,
Panghatag mo ha. Nya kaning atong pagpamaligya gikan ra ni karon hangtod karong Domingo, Pitsa 16. Wag ato na sa ning kuanon honongon. Mbot og di ba ko kanay kuan mikron. Kaning ato na sa ni siyang honongon. Nya ikaw maghunong na to ani. Kung pilay atong matigom hangtod sa Domingo, mauro sa na atong iapod-apod. May na lang na atay mahatag. Muna, congratulations ninyo kung muhatag mo. Ganiha, dito na ni Dool nako, nihatag na siya og 100 ka slots. Nindota ato, no? Inga din siya, pader, hatag ko ani. May pagbasa sa nako sticks nako karon, kay ako naman yung ginahinayan og announce. Inga din siya, di asag ko'y 40 ka slots, pader, ako sa ning ihatag. O di, nanay, kana sila, maunay mga tao nga nagpractice sa ilang bunyag kanang kamaubang mo angay-angay hustisya ang pagkamaing-angayon sa Dios non nga pagpakig-angay nya unsao man nato paghimo sa makiangayong buhat sintruho nato pag-alagad ang mga kabos ang mga pobre dili nato pangwartahon daog-daogon ang mga pobre nanglitan naa kay sakyanan asa nimo i-parking layo sa karsada o dihas karsada? Layo sa karsada. Kusga? Layo sa karsada. Layo sa karsada. Nya kanang nagparking dihas karsada, unsa man na hostisya, inhostisya? Inhostisya kay wa man siya magangay-angay. Unsa may makaangay-angay anang karsada nga kitang tanan nga motorista makaagi ta diha. Dili kay butangan sa imong sakyanan unya ang imong sakyanan nga nagparking diha tuparan pag inimog lamisa og lingkuranan kay anha mo maniud to anha pa mo magtutpik tutinambid na one way na lang hinoon uy yawan-on ka muna badlungan na inyong mga silingan ha ingna mga yawa ipalayo ang inyong mga kaning mga sakyanan ana tanawag mahapunan ba ka patay gyud ka tanawa si Kristo nga nisaway sa inhostisya sa kalibutan tulo ra ka tuig patay pero sagdilag mamatay basta gipatunhay ang hostisya pasabot praktisa isangyaw ang hostisya nga naman mauni ang makalipay sa katawhan mao gini makalipay sa katawhan ang mapalabi-labihon maunay yawanon nga kinaiya tanawas ikaduhang pagbasa unsa may kinaiyas Ginoo matod pa ni San Pedro niingon si Pedro karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi bisag unsa pay bulok sa imong panit way pinalabi kita kusugit ang mo palabi lingi-lingi ako no na imong tupad hay may mas paborito nimo wa tuo di ka no hay mas nauyunan nimo dapits wa dapits tuo og silang duha imong nauyunan congratulations wa kay pinalabi ikaw ginikanan na kay tulo ka buk anak ang usa nanuyop suyop ba nya ang usa porting bugua tapulan pagyug kayo nya ang kamanghuran porting brighta buutan pagyug kayo hay may imo aning atimanon natanaw kadtong siga kay mata kay kusog mo suyop kaning gatutok lang gid anang computer siging duwa nya portir bang bugua dako lang kaon tapulan kay tanan o karibang buutan kayo bright pagyod nya maampuon pagyod hay may imo aning paborito kung sakto ka nga pagkaginikanan higugmao na nimo silang tulo according sa ilang gikinahanglan para sa sigag mata palitig drogas para sa kaniniang tapulan nya kusog imo duwa ng computer taga-iglod ana no nya dako man nagkaon taga-ig pagkaon para aning bright kaning bright buutan taga-i siya og pagdaig dasiga siya ana di ba sakto na dili kay imo ikumparar ika o di ka pareha nimo igsoonay ikaw may kapatyo na ganyan ignawa ikawa nimo di ba katong imong gisaway adtuon to niyang imong gidaig sige hantog lubag ang dungan ikaw awayon sa tuniya mo na magkagubot na wa nay kalinaw no
Pero diri sa atong pangandoy sa Salmo Responsorio, unsay giingon? Bendisyonan unta sa Dios og kalinaw ang iyang lungsod. Kanus-a man nato makabot ang kalinaw kung kitang tanan dunay paghigugma sa hustisya nga Dios nun. Kung ang imong bana nangabit, unsa may hustisya ni ana? Ayaw pugni. Ayaw pugni. Suportahi. Kana ingna kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Nya nunot dayong to sa imong luha. Nya moingon din na imong bana, okay ra gid nimo day. Nihilak lagi ka. Ni siya nga akong mata gahilak, ang akong kasing-kasing naggilak-gilak. Nga naman, wa ko'y sala. Ni siya unya nga ako day. Ni siya aw pa sa kangit-ngit sa kanini ang nitso ang imong kasing-kasing. Kay wa na gani kakahibaw nga ikaw padong nas impierno. Matanawa, di ba kanang imong bana makaamgo na. Inigadto anas kabit, moingon na dito, last na lang gini. Kay maimpierno maday ko ani, last na lang gini. Na iya ginang pahimuslan dito kay last naman. Anya iniguli anas inyo, magbahay din na siya ana nya dangtan og mga duha ka buwan, moingon na sana siya. Di sa tingali maimpiernoy, musabot sa tingang Ginoo. Balik na sana siya nga to. Siya, Lord, sorry jud kay Lord, last na lang gini. Hangtod mamatay na siya, sige na siya ingong last. Posible gina siyang malangit, posible na siyang maimpierno. Pero ikaw nga asawa nga nagsigig higugma niya, bisag gahilak na ka, nagpractice kag hustisya ang pagkaway sala. Imong giangay-angay paghatag ang imong gasa sa gugma, gasa sa kalinaw, gasa sa pagpasaylo o pagkamaluluyon. Di ba? Makiangayon ka. Man mo mutuoan ni tingali. Sige na, nindog na ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta. Og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong ginunato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon karong adlaw sa pagbunyag kang Kristo, ang kalangitan na abli ug ang espiritu mikunsad kaniya. Sa mga kita gikunsaran usab sa maong espiritu, masaligon kitang muingon, Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang sa simbahan, nga sama sa iyang Ginoo, ang pinalangga sa Amahan, nga tanan magtutuo o ang Espiritu sa Amahan mupunsad sa tanan uban sa kamatuoran ug gahom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang ni atong gisangunan sa mga buhat nga pamunuan, nga ilang alagaran ang tinubdan sa katungod ug manglibasog sa nagtukod sa tinuod nga hustisya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang ni atong nag-anto sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kayuhan ug kapahayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa espiritu.
alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang sa silugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang ni atong mga nangamatay nga atong giampo, nga ang gahom sa grasya sa Dios magdala kanila ngadto sa katumanan sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni Senior San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga moyo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa Espiritu. Makagagahom nga amahan, pinaagi sa among bunyag, imo kaming gisagop nga imong mga anak. Busa dawata kining among gipangamuyo, dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak. Himua nga ang mga halad sa mga nagtuo kanimo, dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi ni ining katingalahang mga misteryo, gipasabot mo didto sa Jordan ang bag-ong bunyag, aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuuhan ka nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo. Og pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati, gidihugan mo si Kristo nga ang imong sulugoon aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabos. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon sulod sa among kasing-kasing. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang umamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Mag-ampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo o Ginoo, nga pasayloon mo unta kami nga namati nga matuohon sa imong bugtong anak, pagatawgon og mahimo unta gayod na iyang mga anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Impirata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nagalima kanila. O gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat gikan sa Ginoo mao ang hustisya. Niya kaning hustisya kun ato sa ning praktison mahimo ning tuburan sa kalinaw, kalipay o kabalaan. Atong pasalamatan in general ang tanan nga nialagad nato ron gikan dito sa gawas hangtod sa pultahan, pagpasod ninyo dinhi, ang naglimpyo dinhi sa sulod, nagdecorate og ang nag-serve nato, mga sakristan, lektor, love offering assistants, salmista, atong lay ministers, PYCC, ang atong choir, ang Divine Paraclete, og ang Santa Cruz, nagtipon sila, og ang atong mga offerers karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Terso og Mrs. Mona Lisa Raut. Ato silang hatagag masipang pakpak. So, humantan na halini gahapon og 6,310 ka mga slots sa atong DOPS SBFMM. Napatay na hibilin nga mga 53,690 slots. Nya ato sa ning hunungan, nya kwintahon nato tanan kay aron makwinta ang atong Christmas gift nga gihatag sa atong parokya diha ni pahinungod ni Jesus, Mary, and Saint Vincent Ferrer. So, mubalik lang unya tag pamaligyaan inighuman na sa mga special slots. So, ang atong special slots
karon kaning 3,000 ka Divine Mercy and Charity or DMC. Tag 500 per slot para ni sa atong mga nawagtangan in town ug mga atop nga mga kaigsuonan. So nagkinahanglan tag mga 3,000 katag 500. Nanatay na halin nga mga 140 ka mga slots ato lang yang paminawag na pabay mudugang ani. Ug ang atong halin 200 ra gyud hangtod sa Sabado or hangtod sa Domingo ay Lunes duha ra ka pligo nga sin atong ihatag. Amay na lang na sa lipod. Unya ato sang ipahibalo ninyo nga karon ang atong ug inyong naobserbahan ang ato dihang paghanay sa atong gawas nahimo na gyung hapsay ug husay tungod na sa atong mga PIMAG or Parish Martial Assistance Group. Nya kay mga di pamilya man na sila, nya mo duty na sila dinhi alas 4 ka adlawon hangtod sa alas 8 gabi ighumas katapusang misa. So maikog punta sa ilang pamilya ang ilang gibiyaan, nya most of them ato sa na mga Eucharistic lay ministers. So ato na silang gitagaan og honoraria or honorarium matag usa nila. 12 na sila kabuok, 12 apostles nya mag-shifting ra na sila. Hangtod pa gyud sa gabi na anay duha gyud dinhi mag-shifting po na nga magtukaw aron magbantay lang sa atong palibot kay ato maning parokya. Mo na tagaan gyapon nato silang honorarium. So nakita namo atong niaging buwan pag full na gyud nga nahatag nato ilang honoraria murag mogasto tag mga labing minus 90,000 kada buwan ana nila. So kung gusto mong mutabang sa parokya in that special ministry sa PIMAG naa dihay mga love offering boxes for PIMAG diha igawas ninyo hug lang mo diha ha. Labi na gyud mong naay mga sakyanan kay hago biya na magsigig paatras ninyo no sig ana nya inyo paginang kasaban utang na tawato naman ila naman ang hilamos no ingon naman may ratag maplatan mo sige atras sir atras sige di ay mabuta na sila ila na gyud kanon ampuan niya ayaw mo hatag didto diha lang mo hog sa atong box kay kada buwan ako sang i-report ninyo pila ang inyong nahatag nga love offering para sa atong PIMAG nya pila sa atong nagasto. At least ba kwintas klaras ta ha. Ana nga atong suka nangabali man tong pipila ka mga lubi ana pero ang atong manananggot naningkamot man gid siya nga maulian so nakasugod na pud siya grimit og suka murag sa duha ka semana niyang paningkamot ug pananggot nakarimit na pud siya 7 ka container. So nisugod na sa dintawag panuba ang iyang tiil iya na lang isawid sa udlot kay ang palwa nga ana naman di na sa kayaka mura na lang siya diag tiki no nga mo kuan sa pila ka mga lobby pero ningkamot yung atong manananggot iampo lang nga di madapsot kay basin unyag matiwas wa makuhang audit nakuha na gid pananggot mao na siya. Naka-observe ko sa pipila ninyo nga di pa musubay sa aro, musugat, ana diri. So subay lang mo ng aro ha, inig offer o inig pangalawat. Naka-observe ko ninyo nga pipila magsige pagdupa-dupa, inig ingon sa pari, ang Ginoo man naka ninyo, naa kanimo ana igamah namo mudupa. Akong usbon panahos misa, liturgically proper liturgical action ang pari ra gyud mudupa. Ngano man kay kining misa mao ni ang pagdupa ni Kristo sa krus. Siya rin nagdupa, ang tanang tao nag-ana appeals Mama Mary. Kay giisa ni Kristo ang tanang pagampo ngadto sa iyang amahan. Ana, nya ang pari kami giordinahan mi para modupa. Pero inig sira kolekta lang sa noon. Ana, dupa kolekta di mi para sa kolekta para mi pag-raise ngadto sa atong Ginoo. Kamo support lang. Plus pag yun, naglikay ta sa spread of COVID. Kaya naapabya gina siya karon. So inig-anas imong kamot, ug naay COVID imong kamot, malagpot tas imong tupad, yang makakahit inyong kamot, human iyan ang ihilamos, kay gipaningot siya, inigawas, mag-ubo-ubo na patay dayon na. Tungod lang atong imong dupa-dupa. So ayaw na lang dupa, anak na lang para di ka kapasanginlan, mamatay na siya, may ako'y labot, nag-ana ragyo ko diri.
Ana ha? Padupa. Unya, kanang inyong mga bata, kaya ato naman ang gipasod, kanang bata nga magsigig lakaw-lakaw, igawas lang yun. Igawas kay haron dili in town siya masagid-sagid, basin nga niya pipila diyang naay mga virus, iyaw niya nang matransmit nga tus uban. Nga, igingon sa ipakita ang panaginig sunay, ayaw na sa nang pangita ng mga mama, mga auntie, hala, pangamin, ana, ayaw na. Ana lang, yango-yango, ha? Kay ang proper gid ana, hug, kay kiss of peace man na. Equality ba? Kiss of peace. Isip brothers and sisters. Dili na ang pagtahod sa ginikanan or sa mga elders, kung dili, kiss of peace. We are equal. Muna, ang atong translation sa Cebuano, ipakita ang panag-inig suunay. Di man ka mo amin sa imong igsuon. Muhag ka, mukis ka, pero ayaw lang ng hug o kiss, kay basig nasad niya na say Omicron, na mamatay na sad ka. Ato na lang likayan, yango-yango lang ta. Kita mga Pilipino, tamaan na ng kiss-kiss. Ano? Kay alkansi sang pari, kamura din mag-anaay. Pari, naog na lang sad, mo ana. Ano? Ana lang ta, yango-yango. At least, layo kayong abutan ba? Kanang ana. Abot ang atutan ng iskina. So, muna, ay lang kayo o luhag kay naapagitaron sa protocol social distancing. So salamat kayo, manindog na tangtanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.